Ang diborsyo kinahanglang isalikway. Diborsyo, ang legal nga pagbungkag sa kaminyoon. Makalagot, makaluya, makapahiubos. Pero kani, binuang raniha. Tinuod nga ang diborsyo dili gayod katawanan alang niadtong nalambigit. Isa ni sa makapasubo, masakit nga proseso nga makaguba sa mga pamilya. Apan magpakaaron ingnon lang kita sa makadiyot nga kini ang labing katawanan nga butang sukad. Hunahuna akon ang diborsyo illegal. Giatay na. Ang mga tao magpabilin sa dili malipayon nga kaminyoon hangtod sa hangtod. Mapugos sa pag-anto sa daghang tuig sa kagulanan. Og ang mga bata. Malingaw sila nga magtan-aw sa ilang mga ginikanan nga nag-away og nagsinumbagay. Kinahanglang wagtangon ang diborsyo. Joke lang. Okay. Tama ng binuang. Ang diborsyo usa ka seryoso nga butang, ug dili kini angayng pakamenoson. Pero, kung naa ka sa usa ka dili maayo nga kaminyoon, ayaw kahadlok sa pagpangita og tabang. Naay mga profesional nga makatabang kanimo sa proseso sa pag-move on og para ikaw mas mukusgan og mas malig-on.